Mga igsoon sa panahon karon, tungod sa kalisod, daghan ang gusto nga mag-abroad nga mga ginikanan para sa ilang pamilya, no? It's either ang mama or ang papa ang gusto nga ularga sa gawas para mangita sa kanang gitawag nato greener pasture, no? O para sa kayuhan sa pamilya. Siyempre masubo ang pamilya nga mabiyaan sa papa o sa mama. Pero mahinungdanon nga kinibuhaton sa papa o sa mama para sa kayuhan sa pamilya, ilabi na in terms of financial considerations, no? Mga igsoon, sama usab sa nahitabo sa atong ebanghelyo karon nga nasubo ang mga tinun-an ni Jesus kay siya mobiya naman kanila. Just imagine for 3 years nilang kuyog-kuyog kauban si Jesus, kung asa si Jesus ato asab ang iyang mga tinun-an. Sumibati na gayud sila og kamingaw, no? Og kasubo kung mawala na si Jesus nga ilang magtutudlo. Apan gipasabot ni Jesus kanila nga kinahanglan nga mubiya siya og mubalik na sa amahan. Kay kung diha lang si Jesus uban kanila physically, mamahimong limited lang ang mga lugar nga iyang maabot og bisan sa mga tao nga iyang mapaminawan og matabangan sa ilang mga problema og mga hinaing, mamahimong limited lang kung physically didto lang siya uban kanila. Not unless kung adto na siya sa amahan, worldwide na ang mamahimong coverage sa iyang pagtabang sa mga katawhan, no? Apan gisaad sa Ginoo nga dili sila masubo ug mabalaka sa iyang pagbiya, kay para man usab kini para sa kayuhan sa tanan. Ug importante nga mahitabo kini aron daw ipadala na diha kanila ang iyang manlalaban nga mao ang balaang espiritu. Ang espiritu, ang balaang espiritu mga igsoon nga ipadala sa mga tinun-an ni Jesus mao ang magkuyog-kuyog ug migiya kanila labi na sa ilang mga pang-adlaw-adlaw nga kimbuhaton. Mga igsoon, ang balaang espiritu nga gipadala ni Jesus ang nakatabang gayud pag-ayo, no? Sa mga tinun-an ni Jesus labi na diha sa ilang pagpadayon sa ilang misyon. O kining balaang espiritu mao gay nagtudlo og nagiya kanila sa ilang misyon kaniadto nga mapadaganap ang atong pagtuo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo sa dihang mibalik na si Jesus ngadto sa Dios Amahan. Ako moingon nga dako gayud kaayo ang gikatabang sa balaang espiritu, no? Sa dihang gipadala kini sa atong Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Mga igsoon, sa atong mga pag-ampo, kasagaran sa atong giampo mao ang mga material ug mga butang, material nga mga butang ug ato usab kasagaran gipangayo sa Ginoo, mangayo ta Lord, hatagin taon mig mga maayong lawas, di ba? Permi mao man ni ang atong concern sa atong nga pag-ampo. Siguro gamay ra kanato ang nag-ampo ang mahitungod sa balang espiritu nga kini ipadala kanato nga mao say magiya ug mutabang kanato sa atong pag-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ingon pa sa Biblia mga igsoon, kung ang inyong amahan ug mao kini ang giingon ni Jesus, kung ang inyong amahan sa langit kahibalo nga muhatag bisan unsa nga mga butang nga inyong pangayoon gikan kaniya, unsa pa kaha ang balaang espiritu ang ihatag kaninyo ngadto kanila nga nangayo niini, no? So kung pangayoon lang nato sa amahan ang balaang espiritu, ihatag gayud kini kanato nga nangayo kaniya. Importante manggod nga
Ang balaang espiritu man kanato mga igsuon kay mao man kini magiya, no? Magtabang gani mao man gipadala sa Ginoong Jesucristo sa dihang misaka sa langit. Ang balaang espiritu gipadala niya ngadto sa mga tinun-an para may mugiya ug mutabang kanila. Mga igsoon, sama sa mga apostoles nga diin gipadala kanila ang balang espiritu nga may nagiya kanila, we need also the Holy Spirit, no? Kinahanglan usab nato ang balaang espiritu nga may magtudlo ug mugiya kanato sa atong kinabuhi. Labi na mugiya kanato nga maiway kita sa pagbuhat ug dautan, no? Kay anaa man ang balaang espiritu nga maoy nagbantay kanato. Mao lang nga dili lang mga material nga mga butang ang atong pangayoon sa Ginoo, no? Kundili ato usab iapil sa atong mga pag-ampo nga ipadala usab niya kanato ang iyang balaang espiritu nga mao gayoy mugiya kanato para magiyahan ta sa husto nga dalan, labi na ni apad kita nining kalibutan nga puno sa mga pagtintal sa pagbuhat ug dautan ning atong pagtintal ning atong kaaway nga mao si taning. So sa santos nga misa mga igsoon, mao kini ang grasya nga atong pangayoon sa Ginoo. Pangayoon ta diha kaniya nga kung gipadala ni Jesus ang iyang balang espiritu ngadto sa mga tinun-an, iya pud unta ipadala kanato ang balaang espiritu nga magayoy mutabang kanato sa pangadadlaw nato nga kinabuhi. Amen. Palihog manindog. Ang Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo nagkahiusa diha sa ilang pagbuhat, pagluwas ug paglig-on kanato. Iusahon usab nato ang atong matingog ug atong ipalanog ang atong nga pag-ampo pinaagi sa pagingon, pamatia kami Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Magampo kita nga ligunon unta niya ang mga nagdumala sa atong simbahan aron sa kanunay magpadayon ang ilang pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Magampo kita sa mga pangulo sa atong nason nga sa kanunay magabaton sila sa gugma ni Kristo aron maghari ang kalinaw ug kahiusa. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Magampo kita sa mga nagmasakiton nga ligunon sa Espiritu Santo aron dili sila mawad-an sa paglaom ug nga mosalig sila sa Dios sa tibok nilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Magampo kita sa mga pamilya nga nagkatibulaag nga ang Dios maguli kanila ug mamahimong katilingban nga puno sa gugma ug kahiusa. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Magampo kita nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Magampo kita sa mga mihalin na natong mga igsuon nga ang nabanhawng Kristo magbanhaw usab kanila ug nga mipahulay na sa dayon. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Sa hilong mga igsuon at usab ipaabot ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan karon. O Diyos, sa tulo ka persona, Ikaw nagpaila, hiusaha kami uban kanimo aron kanunay kaming lig-on ug itugot nga kami dili maluya sa pagsunod kanimo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.